Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na pud ta mga higala dining atong tulumanon sa kahanginan, C&A Catechesis on Air ug ako lang gihapon kining inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acap. So, kumusta naman mga higala? Lukop ka Bisaya ng Mindanao. Wala ba may ubo? Wala ba sipon? Wala ba labad sa ulo? Wala ba mo kahilisi? Wala ba may ubo? O uban pa nga mga sakit-sakit sa lawas? Okay lang, wala. Pero ginhawa pa. No? Importante nga na ginhawa pa. Muna'y ginaingon na Richie de Jorge, it is better to have bad breath than to have no breath at all. Ayan, no? Okay naman na mga higala. Kamusta naman ganong pulding? Okay na ko pa dahil wala na ko problema. Sa man, ang imuhang mga maintenance, imo na bang napalit? Ako siya mo din na pa dahil numero. Adili ba ang imo bang mga maintenance medicine? O abi ko mag numero na imong giingong maintenance. Adili madahag mag-maintain tag numero sa banta. Mura na po laman ta na o kuan kaya gitawag na ito o supak na sa kaubuton sa Diyos ana. Dito pa there. Ikaw, Mr. Cheng, kumusta naman ka? Ako ka na ko pa no? Wala problema na. Sige, nagahapong ko negosyo ba? Oy, gwapong negosyuhan na diri sa iyungon. Kay magabi gani ang ako ang mga sakop. Sige, nagpamaligya ay dito sa kining plaza proper, no? Kay nagdulong naman ang amo ang ato ang 100 years anniversary. O ubay-ubay na mga booth nga gipang tukod, no? Gani mo kuanta manguanta kining mangimbitar tas mga silingan nga mga lungsod no nga mo bisita po diri sa Ayungon aron masaksihan po ninyo karong June 3 no ang among 100 years Charter Day anniversary. Ayan no. So alang taga Bindoy, taga Ayungon, taga Tayasan, Himalalod, bisitahan po ninyo diri aron makit-an po ninyo ang unsa nga mo ang mga pamaanggi no sa mo ang pagsaulog sa mo ang Charter Day ika 100 years na unya karong June 3 ato din pahibalo alang na atong gustong musimba no nga naa si Bishop Julito B. Cortez nga mao misa uban sa tanan nga mga kaparian nga na-assign diri no basod bakalugar tong atong mga pare kay busy ra ba kayo mga panahon no dala no may mudto na kanatong tanan ako dayong timbayaon usab og may mudto ang ako ang mga sakop sa Commission on Migrants and Itinerant People, no? Of course, ato ang mga kaubanan, si Sister Luz Estrelianes, sila si Yuyong, Mr. and Mrs. Yuyong, ug Eli Mapili, no? Si Bibang, o gingamanusab, si Mark, no? Kumusta, no? Ato di ay natimbiyaon og mayong mudto ang ato pong mga kining nagkalain-lain nga mga as kinibang mga formators no kining core group sa matag parokya nga amo nang na seminaran no salamat kay sa inyong pagdawat sa Commission on Migrants and Itinerant People no o gana mahigala to na timbayaon gyud kay aron nga matud pa mugdasig ayan dala may mudto na kanatong tanan anong timbayaon og maayong mudto sa bang tanan nga mga lay ministers nga nangalagad sa nagkalain-lain nga mga kabaranggayan ilabi na gayud panahon sa Madomingo no kining gitawag natong KSP or kining kulang sa pansin dili kanang KSP mga higala no kasaulugan sa pulong or in English liturgy of the word no kaya kalagmitan gud sa KSP mga higala kini mga lay minister dili man lagi ni sila makakonsigrar no dili man lagi ni sila makakonsagrar pero makapakalawat lumuna nga magdala ra sila og mga sacred host dito sa mga kapilya o maghimo sila og liturgy of the word o basa sa Biblia and then first reading, second reading and then mabasa sa gospel dayong gamayng pasabot and then amahan namo dayong mo pakuan na dayon mo pakalawat na yan noon niya diri pod sa Ayungon ako pong gitahasan ang ako ang mga lay ministers nga ila pong i-promote ang BEC. No, gani kada human or before sa kasaulugan mag-Bible sharing gid sila. Ako na silang encourage ana.
Nala no, may mundo na kanatong tanan, naghidaot kita nga ana kitang tanan sa Kapiskay sa Panglawas. Abi no arita mahigala sa ato ang Saint of the Day. Boy no ang atong Saint of the Day, bisag walay na ngutana. Si Saint Bernard of Montieu. Montieu. Ang pag-pronounce si mahigala no, kuan siya. Saint Bernard of Montjous. Montios. Ayan, no? Wala, no? Okay na magigala niya. Kini si Saint Bernard of Montieu, no? Usa kini siya ka ordained priest. No, unya, nagka-appeal siya sa mission paingon dito sa Alps. No? Kanang Alps, mahigala, usa ka na ka usa sa mga taas, pinakataas nga mga bukid sa tibuok kalibutan. Naana siya sa Europe, particularly sa Switzerland, dito sa Austria, France, Germany, ug daghan pang uban. No, taas kay ni siya nga bukid. No, gani kini si Saint Bernard of Montieu, nagkuan siya dito, mission siya dito, nakatukod siya dito mga eskwelahan para sa mga natibo o mga hospices nga maoy mutabang sa mga travelers ditong lugar. Kaya doon naman yung mga wala, no? Lost travelers, doon naman yung muadto dito sa baba mo, mga hikers ba? Usahay mga wala na tungod sa kadako ni Alps. No? Muna nga, ubay-ubay gyud mga higala, mga wala. Muna nga, naghimo gyud kini si Saint Bernard of Montieu o usa ka balay abutanan dito, hospice. No? O niya, ang iyang kapistahan, karong adlaw, no? Siya ang patron sa alpinist. So, kinibitang mga tao nga kugihan kay mga dito sa Alps, dito sa Switzerland, Austria, ug daghan pa ko ba. Nahalano, may mundo na kanatong tanan, nang hinaot kita nga na kamong tanan sa Kapiskay sa Panglawas. Binuari kita manghigala sa CBCP News, Balitang Simbahan, diining kamuntuhon. Usa ka obispo ang nanawagan karon, no? Si Bishop Mayogba, nanawagan karon sa mga kabataan nga mutabang aron gyud nga magpabilin ang kasagrado sa Kaminyoon. No? Mahinumduman nga paguhay pa lang na aprobahan sa Ubos Balay Balauranan or Congress ang absolute divorce bill. So muna nga nanawagan karon si Bishop Mayogba, no, nga mutabang og ampo ang mga bata aron nga magpabilin, no, ang kasagrado sa Kaminyoon. Balita mga higalang gikan sa Vatican, Pope Francis gipangunahan ang unang higayon nga gisaulog ang World Children's Day dito sa Vatican. Gatusan ka mga kabataan o linlibo ka mga bata, 10,000 ka mga bata gikan sa tibuok kalibutan ang nisalmot sa maong kalihukan dito mismo sa Vatican. Sa iyahang mensahe giawhag sa atong talahurong Santo Papa nga magampo gyud ang mga bata in order to preserve peace, hope, and dialogue sa tanang kanasuran. Mao kadto mga higala mga balitang simbahan niining kamudtuhon. O ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Akap. Sabi no, arita mga higala sa ato ang ginagmayng Jolo Jok. Na istorya gihapon si Busting ug si Tikoy. Koy, salamat kayo kay medyo ni ulan-ulan na. Bitaw, salamat na kimi ni pugnaw-pugnaw na. Ay nag-ampo magani ko. Koy nga magbagyo. Uy, noong isang taong kapusting, ano mag-ampo, magbagyo ka kuyaw, anak? Araw na po yung mga relief goods. Kimingaw na magkukukaon o kining linataba, kining sardinas o kining noodles. So, ba na busting, noong isang taong ka, para noodles lang o kuhan, mag-ampo na kagbagyo, delikado kay na. Maubang. So, ba na busting, nag-ampo na noong kagbagyo? Maugyo, daron makadawatag noodles. Joke ba yun? Joke na daga ito. Koy, may lain. Okay, padayon ta mga igala sa ato ang mga buhatono ni ining kamudtuhon. Bueno, arin na kita mga higala sa ato ang
Katikisem. Kumusta naman ka, Mr. Cheng? Ya, okay na ko kahit mother, no? Katong di mo kanina ni Pikoy ba? Ni Buste, ignahan siyang bagyo. Ano naman gitupan nga ganahan kay bagyo gyud kay tungod lagi sa tubig ba? Mao po din noon. Pero ingon nga tungod sa ayuda, murag dili ron mao. Ah, Bit, mao gyud, no? Pero mas maayo gyud siguro. Kay kani dito sa Manila na nataas-taas og 1 meter ba ang gitason sa tubig sa kining Angkat Dam kuno ba. Mao gani. Pero kanang giingon gud ni Buste nga ganahan dagit sa gulan aron magbagyo kay para kuno nay ayuda. Mo kanao din niya. So, no, padayon ta mga kala ari na kita sa atuang usaman. Ari kita sa atuang katikisem. Ang atong topic karon mga higala kabahin gyapon sa 7 ka mga dagkong sala, no? Kining gitawag og 7 cardinal sins. Unya ang ato ang talakayon karon ang ato ba nga hisgutan kining kabahin sa kining gluttony. Kini bitaw sobrang sa bitaw kini bitaw gluttony ba nga bisag busog na kay kaon pag gihapon. bisag kini bang bisan bag kini bang hubog na kaayo mo inom pag gihapon. Doon namang gyud mo ingon nga doon na ba'y mo ingon nga bitaw matimpo bitang kumbera nga mo ingon nga sige ha kanang kaon mo maayo ha, kaon jud mo maayo, walay ulaw-ulaw, unya ra maulaw og mabusog na, no? Mo sulti kalagmitan, unya ra maulaw og mabusog na. Unya ang katong mga doon naman po'y uban nga delikado kayo, kaya nga naman kay bisag na busog na di pa gyud gihapon maulaw. Muna kuyaw din ano. Mingon mo kunin tagbalay nga bay ulaw-ulaw mo ha, unya ara maulaw og mabusog na. Sus ang uban kay bisag na busog na. Wa man gyud gihapon maulaw. Kaon ta ang Dios. So muna gitawag natong excessive eating or drinking. Muna gitawag og gluttony, no? Gluttony pagkaulit sa pagkaon og sa ilimnon. Muna katumunang mga klase tao nga bisag busog na di pa gyud gihapon maulaw. Okay, now, so atong i-define ha, what is gluttony? It is the act or habit of eating or drinking too much. It's the act of or habit, no? Mao kana ang bitang buhat o kinaiya ng hilabihan yung kusugang mukaon bisag busog na. Ana hilabihang kusuga ra gyapon mukaon bisag busog na. Muna gitawag nato sa English og walay bulusgan. Mga taong walay bulusgan. Nga naman, bisag busog na mo, kaon ramang yun, bisag hubog na mo, inom ramang yun. Muna mga tao nga, walay bulusgan. Muna kuyaw ng nagala. It is abnormal, kaya kalagmitan yun, ako makita nga ingon ni Ana. Katumang yung mga, medyo may pagkagamay problema sa pangutok. Perteng kusugang mga yan, murag walay mga bulusgan. Yun ni Ana, no? Pero it is considered a sin, no, kining gluttony. It can be considered a sin if the excessive desire for food leads to a lack of control over one's relationship with food or harmful to the body. No, ato pa kini bang walay bulusgan. Kini mga walay bulusgan, no, usa kini siya nga nahimo ni siyang sala tungod kay dili naman gud niya makontrola ang iyang kaugalingon sa pag-inom ug sa pagkaon ug nahimo na gani nga makadaot na siyang lawas. No, basta ang imong habit o kinaiya sa pagkaon makadaot na sa imong lawas, usa na ka kasala. Kaya angay naton hinumduman nga matud pa sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa Corinto Kapitulo 6, versikulo 19, wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas mao ang templo sa Espiritu Santo nga nagpuyo diha kaninyo o nga gihatag sa Dios diha kaninyo? Dili kamo ang tag-iya sa inyong kaugalingong kundi ang Dios. Sa ato pa, angay natong ampingan ang atong lawas tungod kay dili kini atoa, hinatag lamang kini sa Dios.
ano? So mga gala nga kung ang imuhang habit sa pagkaon kanang gitawag na to unhealthy na kay wala na kay bulusgan, no? Wala na kay wala na kay dili na ka wala na kay kahadlok mahubog bisag hubog na kay mo inom ra gyud ka manay gitawag na to gluttony, usa ka na kadakong sala kay wala naman nimo panalip di sa kadaot ang imong lawas. Tungod kay ang pagkaon matud pa, food is only taken in order to maintain life and good health. Ina naman ang pagkaon. Sa to pa kung ang imuhang gikaon dili na maka-maintain sa imong life unya di na pud makahatag og mayong lawas, it is a sin. Nga naman mo na gitawag to gluttony, no, walay bulusgan. Kalagmitan jud na mahigala mga naay problema sa utok, no? So if your habit of eating already causes harm or destruction to your body, it is not advisable. Ano, no? Kaya matud palagi sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Corinto kapitulo 6 versikulo 19, dili kamo ang tag-iya sa inyong kaugalingong lawas, kung dili ang Dios, tungod kay ang lawas nato templo man sa Espiritu Santo. So muna nga pangutana, do you treat your body as a temple of God? Imo bang giila ang imong lawas? Ang imong lawas isip templo sa Dios. Muna pamalandungan nato. So ari kita sa pangutana, what are the causes of overeating? Kung ano man usahay nga mahimo naman tang walay bulusgan. So number one is psychological. No, sometimes we eat because it feels good and not necessarily because we are hungry. Kanang doon naman uban mga higala nga mukaon ra gyud bisag wala gutmang anuman tungod kay ila man kung gihimo nga stress reliever ang pagkaon. Muna nga psychological, muna nga dako kay kaon kay nahimo namang muna mga asawa bitaw na kay numdumos mga asawa higala nga nahimong glutton kay ngano man bisag busog na kay mo kaon ta kay ngano man nag-away og silang bana. Unang uban bali ng mga tambuka. Ngano man tungod kay mag-away sa ilahang bana mukaon man og maayo. Kay mao may iyahang matud palagi stress reliever ang pagkaon. Ano? Unya unsa may makapastress nimo, bad mood, kanang gikapuyan ka, gipulan ka, nag-uul ka. Amo na nga usahay atong himuon ang stress reliever ang magkaon to the point nga ma-overeat ta. O ma-overeat na gani kita, usa na ka na kasala. Ngano man, tungod kay maguba naman ang atong lawas. O, klaro ba? Klaro ba, Miss Lan? Miss Lan, okay ba? Inoong si Miss Lan ng higala, igo-igo orang lawas. Dili gyud kong tambo kayo, di pud niwang kayo. Kaya bang og sa ato pa na katamtaman lang. Ang medyo problema siyang lawas si Fritzy. Okay, kinahanglan og dugang tambok. Di ba, Fritz? So, aside from overeating, doon na pabaylain nga mga stress reliever kay ang kalagmitan gyud, no, kalagmitan gyud sa uban, no, ang ilang stress reliever nga gigamit mao gyud kining excessive eating, no, bisag busog na mukaon na gyud gihapon. Actually, there are so many. Daghang kaayo nga mga pamaagi nga mas ma-relieve ka sa imong stress. Number one is meditation. No? Kung kamao kang mo-meditate, makatabang nga nimo nga mawala ang imong stress. Number two is exercise. No? Aside from eating ha, kay kining uban eating man gyud ning ilaha. Dunay niingon nako nga stress reliever kuno ning eating. Okay man na siya. Pero kung excessive na, nanambok na gagmay, nalingin na imuhang hitsura, mura na ka o matod palagi lingin na kayo, mura nagbula sa basketball. Mura dili na mao ha. Kaya ka na imo nang gihimo nga stress reliever ang kaon. So we will think of another stress reliever aside from eating. And what are they? Number one, meditation. Nakakabitaw na stress ka kay muni, nasuko ka kay muni, nag-away kasi mo ba na, siguro mag-meditate ka gamay. Aron nga, medyo mawala-wala ang imong stress. Or maybe, mag-exercise. Nagikanta ni Yoyo nga, mag-exercise tayo tuwing umaga, tuwing umaga. Unang siya,
Una nga meditation, the second is exercise. No, stress reliever ang exercise. Or maybe listen to good music. Ayaw ka to mga rock and roll imuha na. Maminaw ka og mga rock and roll music mo sa muti mo ang stress ana. Ito bang mga kanta ba nga mga stress reliever yun, mga kanta bitaw nga nindot kayo ba, mga instrumental, piano, no? Or maybe matulog. Stress reliever man ang matulog. Or maybe deep breathing, mo ginhawa kag lalom. No, na kuan ka kay sa ganito ato ang mga makapastress na to, mga resulta sa stress, mga bad mood, gisapot ka or gikapoy ka, gipulan ka or naguol ka, mga muna yung mga stress na to usahay. Kunya usay ang uban gihimong stress reliever kining kaon to the point nga excessive na nahimo ng glutton. Muna nga naay daghan kaayo nga pamaagi nga aside from overeating ma-relieve ka sa stress. Number 1 is unsa man meditation. Number 2 exercise. Number 3 listen to good music. Number 4, sleep. Tulog. No? Number 5, deep breathing. No? Deep breathing. No? Deep breathing. No? Number 6, healthy diet. A healthy diet. Mga taon ba nga healthy kayo ba? Eksakto ras kabusog ka. Number 3 is kanang relaxation technique. Dami mga relaxation technique. Or maybe lakaw-lakaw, hiking. Number 9, yoga. Kung kamo kang mo yoga. Yoga. No? Unya, other kining gitawag og pamaagi, other cause of overeating is social functions. No? Kana bang doon ay mga party, doon ay family gatherings, doon ay mga holiday, mo resulta po na siya sa gitawag na to stomach pain and indigestion. So muna nga bisan kung mga social functions imong giapilan, pugong-pugong ra gyud, ayaw pug pasulabis imong gibati nga abi kay naay lechon, halatira pug tamas ginhawa ayaw, no? Pugong-pugong pud ba. O kanang gitawag na to sa English og eat with moderation. Drink with moderation. Muna nga ang imong imnon gyud tanduay. dili. Drink with moderation lagi. Dili na, ayaw ra. Dili ra ko mo suggest kung sa imong imnon. Basta kay drink with moderation. Ano, klaro ba? So atong baliko ng pagtulunan ha. Unsa gani itong kuan kanang gluttony, no? The acts or habit of eating or drinking too much. So sabi ni saya na katong mukaon nga walay bulusgan. No? Or moinom nga walay kahubugon. Unya, it can be considered a sin kung ang imuhang grabe nga pagkaon makadaot na sa imong lawas. Makadaot na gani sa imong lawas, no, dako na ka ng sala. Nga naman, tungkol kay matod pa sa unang sulat ni San Pablo nga sa taga-Korinto, Kapitulo 6, versikulo 19, ang imong lawas, templo sa Espiritu Santo. No, muna nga, atong itudyuhan yun, no, sa mga causes nga mahimo kitang mangkaon tagmayo, mahimo tang walay bulusgan. Number 2 is ecological, because we eat not because we are hungry, but because because we want to be relieved from our stress. Kaya gihimo malagyan natong stress reliever ang pagkaon. No, so may maka-stress nato, bad mood, kanang kakapoy, kapuol o baga kagulanan. Pero doon na tayo daghang kayo dahil kadangpan gawas sa pagkaon o tamas ginhawa. Doon na tayo daghang kayo mga stress reliever. Kung sa ganito, meditation, exercise, listen to music, sleep, deep breathing, healthy diet, relaxation techniques, walking, and yoga. Daghang kayo sa pagkaon. Gito lang kinailan mga igalang, hilabihan ng tambuka. Nga naman, gihimo man yung stress reliever ang kaon. Ayaw, dili na pwedeng stress reliever ang kaon kay masubrahan ka na madaot mo lawas.
Unya, panahon po sa social functions, mo gihapon, pugong-pugong gihapon. Tadi ta maingon na panalagsaran ni dili. Yung sa mga social functions, no? Parties, family gatherings, holidays, or maybe outings, ingon niya na, no? Kaya kung sa man, makaguba man Diyos lawas po ng hilabihan kaon na kaya maka-effect man na siya og sakit sa tiyan o baka indigestion. Okay? Tindi na lang una kita kutob ha. Ako lang gihapon kini inyong ubus nga alagad Reverendo Father Bentamul mana milit na usab kaninyo og manalangin kanato ang Dios magkagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Tapos na ang ato ang katekisis, dado nato ang kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Mayong mudto, Pilipinas.